O karon mga kasiyaw, part 2 na ning aniya mga kasiyaw. Karon na mi dire, himbalik mi dire na o tanaw mga kasiyaw. Kamatir kay siya, pero okay kayo. Kaduang ani na nako na usa nga pinakasikat nga vlogger sa probinsya Sior. Si biyahe ni Kuya Jay. O ako ang pamilya mga kasiyaw. Ako ang pamilya mga kasiyaw. Igagaw man ni biyahe ni Kuya Jay. Uyuan sa kung anak. Papi Birds. Oh, Papi Birds, so nagkita ka na rong video ha. Papi Birds. Oh. Say hi. Say hi to Papi Birds. Hi, Papi Birds! Oh, Bantay ka. Bantay ka Papi Birds. Bantay ka Papi Birds kay wala. Papa na ka ba ka Papi Birds? Papa na ba kung ka? Dagan kayong kuan guys. Oh, makasiyaw dahil kay ice water. Kaya shooter mga kasiyaw. Kay ice water. Oh, Alam. kay shooter oh. Ah. Muna mga kasiyaw. Oh. Say hi to my vlog. Nara. Oh, kato mga kasiyaw. Son maging vlogger na po na siya. Muna siya ay si Alji Guapings Vlog. Oh, coming soon. YT channel. Oh, kani mga kasiyaw. Kasi idol mo sa Secure Biners si Tilio. si Kitsa? Tilio. Si Tilio. Kisa man si Tilio si Kuya. Papi Birds. Kuya Papi Birds. Oh, na si Kuya. Si Kuya Papi. Si Kuya Papi Birds. Oh, si Kuya Papi Birds. Muna Paps, munang ultimong batang gamay Paps. Ga-idolo jud nimo Paps. Nga si Idol Tilio alias Papi Birds nan ibalo niya akong bata oh. Si hi mga kasiyaw ina. Hi mga kasiyaw. Hi, mga kasiyaw. Okay. Papi Birds. Ako ang anak Papi Birds kasi ayaw TikTok ganyan murag lamig kay mo pareso TikTok Papi Birds no na. First time pag ini Papi Birds sa akong vlog nga naani siya. Oh, na. O ganganon di ah. O ganano. O ganganon. Oh, doon. Nan, ma'am na. Oh, nan. Ako ko nang himuon na akong cellphone. Karo. Nangyari mga kasiyaw. Kanang naigwapa kay mga kasiyaw. Kanang murag si Kim Cho. Unay pag umangkon sa ako ang asawa mga kasiyaw. Kim. Na. Kaya kung naigwapo nga tapad, ma-vlogger po na sunod. Oh. Ma-vlogger po na sunod. Dili mo vlogger mo galay, malager. Legal Ano na mga kasiyaw? Naulahin eh. Pag-ari na mo dire mga kasiyaw. One, kaning daghan ang nangaligo. Unang nakamuntuan mi ari amo ang alanhion nga swimming pool sa one. Hard limit swimming pool. Oh, dire sa punong. Kaning kuntinta mga kasiyaw, part 2 na eh. Kay katong nahi ari ko dire, duha ra mi kabuok kami ni Sergeant Tigaspe, gikan mi sa buwan sa trabaho po na mo. Dad, Dad. Tumday na ko kailan yung brad ng suko ko. Kakuan niya. O karon mga kasiyaw, gaabot mi diri ari ako ang igsuon sa kapatiran sa Skiptron Alpha Caparo 1973. Oh, kita mi diri okay balong. Usa man pud tag-iya din sa aning swimming pool. Wala na. Abot ni Dre kasi siya lantaw na ako kung kalimad kanila gipong kinadaghanan mo kay mo ni Dre sa isla. Unang kisa paunhanay na naman ba og sa unang makatawag ba kay gawas adto jung silingan na jud kayo. Kaning sikihor. Iko ani gibalayan ni og akro. Kanay mo ni pinakagahi kayo nga akro sa isla. Gaig na mo. Oh. Kanang. Singalan aning init kayo unya rami maligo sa kay paway pami kay may kono na pamay nang ligo unya rami umuman
May tabi-tabi sa naman eh. Ay, ka-sponsor na ako cake mga kasiyaw, oh. No? Huwag ni Imbe. Provinciano Siaw. Oh, na. Dara. Gulo-gulo may lamig. Bugno pa ito, no? Aligo ka na sa mo kag ingon kag. Hey yo, it's me, Provinciano Siaw. Wop! Biyahe ni Kuya J. Sabot ng mga vlogger na senior. Balik pa katugnaw. Tugnaw kayo. Ngayon kay shooter. Balik pa kay shooter, ane? Nang kay shooter guys, may pakabugnaw. Yung panalag sa mga kaligo. Kaming panlagsa na magkaligaw. Pero dili sa mong bukid, ay swimming pool. O niya, pag pangabot na mo, gasit up naman sa kamera. Nangawala, nangahanap. Ilag yung gihatag sa mo ang pool nga. Exclusive kami rin si Provincianong si Om Ligo. Uy, bugawa. Ang baka lagi nga na. Kami tepi, kami sugod na sa kamera. Apla bitaw. Ito bitaw ang kamera. Wasa! Tignan mo kayo. Yo, what's up? What's up? Ano isa? Dari kay apil ka dari ba? Manguli na bitaw. Ano sa nang haplas? Haplas na gipikas din daw. Ha? Tugnawa. Ako ang best friend. Ako ang partner. Biyahe ni Kuya J. Pero, hindi akay ng swimming pool diri. Nagkasiyaw sa pulong sa Hadimit Swimming Pool. Yeah! Kini guys, sa tibuok kinabuhi nga ako yun. Sa pagpuyo na ko ng skihor, sikan pool pag gini nga akong naliguan diri sa among guan, among isla. Pinakaunang swimming pool akong naliguan diri katong sa Kapilay Spring Park sa San Juan. O katong daghang isda ba? Dayon kini mo ikaduha. Panlog sa mo nang kami ignorante may swimming pool. Natugay ko sa ganina og kanang kuan na bang pasungan og isda ba? Ganina, wala mi mo lang alam ganyan. Tibalin daghanang tao. Yan ginang ligo. Nga kinahadlok mamikinig ambak niya gini mahibalo mo lang may ulaw kay ba? Anong gawlat di mo man siya. Kami na lamang duha mga kasiyaw. Amo gini amo. Among kwan gini, among ang solo. Bali magkabugno. Ayo. Hey, what's up mga kasiyaw? Kenapa mga kasiyaw? Sa lumba na lumba. Lumba na lumba. Oh, sige. Okay. 1, 2, 3. Oh, ano to? Wala pa ganito mo. Oh, balik na pod. Di panty man ko asuin eh. Sura. Sinulasaw. Yan, pangutanan no yung nabay balay dyan sabon. Pangutanan no nabay balay dyan sabon. Anak, taps ba? Taps. Kaulay ta. Iba. Kasi sa unang panahon, ang ganito nila sa unang iba. Isa pa, bro, kalago mo noon.
Mga vlog nito. Ah, ya. Napalos. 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 Kanawa, kanawa. Oh. Ah? Asa? Ila ang tubig, gaanay. Gasirit, kirmi, walay balay ron. Ilan tubig ni ginubra sa amo? Wala. Shout out ang shout out ang survivors. Mga banggiitang bayot sa survivors, daraday. Mga bin... Shout out di ay sa mga banggitang bayot sa Surviners. Kaya guys, please subscribe to this channel si Au and hit the notification bell para updated ka mo sa mga bagong video. Salamat!